Hi guys, good morning. So nanatay lang ni mother guys. Ilubong na nila lugar? Ugma pa? Na classmate ni Relona sa elementary namatay. Kaya kwanto siya cancer. Nya, ugma pa ilubong na si Relona. Agyon to siya kagahapon nga albigil. Pero wala siya na nakabigil kay kusuki ulan. Itong unang gabi, hasta gabi. Uy! Uma nawala akong buhok nga puti ha. Bawta gito si Lilin nga nagtina. Dire ra ka natulog da? Jesus, kalain mo tulog lang mag Da? para magkiro nga brownie. Dire ra ka na natulog? Lola? Ha? Lula? Taro nga pag istorya, tiguang na biya ka. Hilak de. Hilak ko na di. Hilak de. Humot ba kayo sa mong Hilak litaw? ba, hilak? Hilak de. Hilak. Humot ba kayo? Kisa si nanay di. Kis nanay ba? Ikaw ra kis ni nanay. Kis nanay. Hilak de. Kis nanay ba? Hilak ba? Nahay. Nahay, May. Alam mo itong ako, tikdik mo ito ako video di. Hi, May. Nara to. Ito na naglamisa. Hi, May. Ay, sa ako sa nadilito ng video na di. Hi, May. Tawag ka, Mamay. Agayo, pangasi siyang mamay kaluoy. Angoy. Nakilak kagabi wala. Nakilak kagabi wala. Busog. Unsay mo sudan gabi di ay? Unsay mo sudan? Ginamos. Agoy. Di pa sudan nga ni Lolo sa ginamas? Di pa sudan nga ni Lolo sa ginamas? Ha? Di pa sudan ka ni Lolo ginamas? Di mo sa tusyag pangatag, sige kaon karni, di pangatag. Kinsa man si? Ano sila? Sus mama. Ano silang salida guys, nagkakaw mo ng karne niya, di manghatag. Umagay ka nakadala sa imong biets. May na lang sa diwa, may nakadala, kaya ang ilang baboy dito ng dao. Mirese. Ay, Mirese. Merasan. Ang iyan ni Wilson nga 90 kilos para sa birthday, hindi lubong dito ng adlaw. Gagay, ginoo ko, may rasad kayo ka nagdala. Hala, nalingpit! Amo nga itong baboy nga. Ayun rin sa Miloy, may na lang wasad ta nakadala. Gani. Ay, basta na magkuhan, sakit-sakit, ay gidmog, dala-dala. Kaya kabalo mo nga, namuhi mo. Namuhi pa. Ila lagi lang ni big nga, katong para sa sumad, muray na, kuan, dito, taguyaan ko nun niya. Pag ginawa lang sakit sa baboy guys, kita kumpiyansa. Daw manghalay ta guys, kaya napamantay daghan daning halayonon. Abi man ako gihalay na ni mama. Alayan yata, nga natin, Kasi di pas papa paka-arsan na Richmond kay sakit ang TL. Kay balik na po diyang kuan guys. Nakakaon siguro siya kontra. Nihubag na po diyang tuhod. Panghalay ka na ni guys ako. Aron maka kuan. Mahangin-hanginan. Ako rin tani air fryer. Dito ilan ni ate, nabugas man pagdala. Maglisod si Duy-Duy. Mga ako na lang ni siya din halay kay aron matalinupsan pag maug-augan na. Kaso na ako daw, ihatod na ako dito. Tagplanggana dani ko guys, kaya ito lang ihalay. Balde di ay. Si Raymond sa'yo kay, Richmond sa'yo, kay kaliguan ni mother. Kumakyang bata guys, basta buntag pa. Di pagka, kuwan sa singot. Di pagsingoton. Pagka-unto na dana din hini, ang singotaon na din na siya. Narabada ng mga underwear ni ate Maya. Kaya babaw na ako ipalahin na akong laba. Kaya babaw na ako dami. Kinayon guys kay mag-white balik niya pa. Balik tas agi maglaba para ba pag mga bag. May mga bag dito guys, minulay akong laban tiwas.
Ato kaning ati manon kay kuan to pa ni dollar. Kan ko nang kuan guys, ng bungat siya ramay na ingon. Na 1,000. Malok pa. Diba? Malok pa guys. Yahay na lang. Ato na nito ipang guys. Alay. Ang ginawa ko. Nara, inubuan na Richmond. Big time mother than eh. Jadi si Rilona nakimasa niya. Dahil na mo uli, kimasaan na ito ni Rilona. Karon sa'yo kinaligo. Namahaw na mo? Maho na. Ano sa'yo sudaan? Nama lagi niyo ko anong pandesal. Nari lang sorry po sa'yo. Dagko lagi nga pandesal. Namahaw na ka do. Anzay mo sudaan do. Anzay mo sudaan. Ihalay niyo. Di na kadanlog tila mami do. Mauna na pa ka to do. Kaya dili naman na gani makahalay. Ano, yuho mo niya akong labunon, okay? Kilaw mandunggo. Ibalik ko na. Daw. Mandunggo. Ya, kaluod ba ng mga kuhana. Uy, ugas kayo na tubig. Natanawa ko na. Luto gani o. Ilang tayo. Limpyo ba? Isagbot mong kinaon o. Gagi, yes mama. Ilang nga nagsistisan. At tayo, kilaw. Talaw sa salida. Yan. Dito na to. Kana dili lang na nila kuran. So Wala clip ni mo ma. Bato na totoo ako anak ng anong wala nagagas tubig. wala man sa magpunta. No, suga do. Wala na agad na din niya. Na. Ma. O kaday ka to naman ang tumibitay ni mo? Kung mga bag ba? May si Mother Kaya, nabaguhan niyang tulong. Ito ba sa di nga. Wa man limpyo man ni dali pagita na ako. Ya. Karo na unsa bili ah. Bagyong sa po. May nanat, kung nila na Mga dahon na lang ka. daw. May bagyo. Nagasibitin na nila. Mga hulog ng ka. Bagyo siya po. Na sana ilang dito yan na karon. Suroy-suroy. Pandambil. Aga. Balkaw. Palit ka din. To dito guys di. Pandambela. Balkaw. Pandambil kay mintras kay hangin. Tiwas mi dadto kay pa ano kadi tuha na mo niya. Sila dumagan. Oh. Nara og basyo. Dali ra. Panimpak ko dito. Hawan man. Awan mo. Hawan. Awan. Una-una ko dito kay bunot-bunot ko. Nala na may inini po dito. Oh, na may inipon niya gahapon. Ah. Suhol pa na ah. Puro to. Mao.
Wala na. Hi guys, kami na tingnan niya ako hatod ang akong gipang laban. Wala pa. Kita kami ako. Walang may bilin dulo ni mo. Sure daw, bahala daw. Ay, eskwela mo to! Eskwela! Anira? Kawas na ni guys kay Tublo. Ay, lapos niya na! Ay, pagkawas! Abulira sa manang ay pagkawas. Sakay. Abi mo na akong ipalapos. Ni Doy Doy. Bobo. Tagas kay Kuya Moy. Sirado guys! Huwag tao! Ay! Abi ako huwag tao. Aguban mo. Aguban mo ito mo. Kuno kapit. Ay, butang na. Ito sa Andre. Daghang galing na siya hangit ani agud. Kung dito la mama nimo ihalay balang mga bulingit. Kaya na imo na nilaban ni, uban ni. Nabasa na kahapon. Nahamon ni mo na ihangir mo na. Turo. Tana. Gipang ko ano? Dikit-dikit ra. Naman na to halayan no? Ano yan? Ano yan? Halayan ba nila kanya halayan ba ni? Wa ka nagmukbang lele. Wala pa. Na, mabasa mo din eh. Ngano ko pa man lugar na sulti mo ha? Na, Ayo, may bara. Wa kuan ah. Wifi. Di ka na linulo ako ninyo. Pero wala ulay ba nang ako kaya. Ana na to karon. May, bukasan eh. Uga naman eh. Ugar ba din atanan? Uga naman. Oh? Uga naman. Iskis mo na. Ito gusto na video ko dito nimo. Sigulay. $1 ko ang nagsulod tig. $1 kapit ng $2. Atong video tagal kamulok at ilis. Kapit may caption dito. Alang idagan ba ito nagkuhan nga asin ako ingon. Di dagan ni Martis. Oo. Nag-70 lagi kapin ang views. Bisir mo to? Wala. Di sunod link. Magkuan ka kanang magmukbang ko mag Dili unta kadalhin. Dili kanang kaunin mo na ako. Gani. Ani na lang yan ko biniba daw dini ko. Pagtabang mo kay umay views. Dahil ilang tawa na yung ganyan na yan. Tawag mo si mami. Kami dua kaon. Kami pa, ilang tawa. Dito gani sa ikuda. Ay sige kay ato na di makakawa sad na. Kung nalang ko panlin. Nalang ko pundo video. Di pa ay ganito yung dapat mo ko Sigundahan akong upload te sa Facebook atong yapon dinhi nagbahog ko baboy. Dako lang kong views. Tumba ganito nga video nako kay kung kami Dako ang Diyos manilin, basta itag yung mami da. ha? Huwag mo itag si mami da. Bisag di itag basta kay naasi ay ako kanang parte sa iya. Paano mo ganda? Ako na mo yung kuhan god. Pagki pwede. Si Binte ka Binte, ang lalag bitaw kay. Doy.
Kay 1.74. 86. Mukuan pa na ah. Kaya may kusus mo, pagod ko nakukuha sa $1 ko. Sekarang point-point ra akong Diyos. Akong dollar na ito. Guys, ang Ano mo adlaw, lang, yato na dili ang mga basura. mga basura nga nalabhan na. Okay. Oh. Ilahan na sa tipang kuan, hanger. Nag-edit ko dali para sa kuan. Facebook page po. Wala na hurot na ako nga magbangkay kung hindi ka nagkaon. Kapag ba? Ha? Kapag ya? Wa na. Wala kurot na wala. Fried rice naman daw kuan. Pansit canton. No, dahil mo may gana. Kaya na, pero Tanawa to. sudan. Tanawa tong manok. Gana kayo. Oo. Hambal yun. Sa ganit ka manok, puro ng biskot. Iwasan. Nagsaan ako dali kang manong totoo. Ako po anong litsuno na sa Ako litson me. pangatulak ko sa manok lagi. Ay, pag sige kaon sa manok. Nagtukar na sa ako panin o. Kaning katulitang dagan dami. Murag up. Naan na sa dagan. Nagsagunsula. Di ako kaon manok. Chicken. Chicken. Chicken manok. Karon pagit sa balot. Nagpangatol ko. Nadani, nagpula-pula na sa balik ko. Pag sige kaon na lang. Pangatol ko. Nana guys, ang mga nilabhan. Itong karne Ipang, nga ako, no? halay diritso karon kay Itong karne nga gumbaon, palatak na yung bangog, ha? Kato tagduwa ka kilo yung murag ang karne. Napikir pa yung ubo. Ay, kana na lang baboy mo iawa daw. Gamay-gamaya. Di ba re? Oo. At Sakto. namurot ko na biskot, high blood atake puta. Pas. Ani man ang medyo nila yun. Di man kaya talangan mga magkaon. Di man kaya imura. Hindi na kagbalita sudan. Ihatag, balong mana isa ka tuig. Tuom ka na ng high blood. Ay, pinirin tuog. Sudah si bro. Nakadungog na mo guys. Ato sa mga expo. Ang high blood ron nila basta may sudan. Ang high blood ron. Ang wasudan. Wala no. Tumoy sudan. Kanya ako nang mahugan ang kuan. High blood na ba ito siya gapon pagkabot ni mama? Nga mahugan. Huwag pa rin biis. Tahon, kaluwi ko. Nagbalik ba sa papagsigarilyo? La, Nya, kaon ka na iyate. Sudan. kuha na sad siya nagkuan. Parang inom. Inom siya ng inom. Naasi, siya rin diha da. Wala man? Wala diya. Asaw to kita. Gap. Ano kita mga nyo gapon? Nagahapon. Dito kaganiha. Base na diha okay. Naa siguro diha kung tao diha. Yung motor na Wala mo kita sa motor. Taguan. Ganina nagbangas to ganina. Dito na makita sa kuan, Kabulakan ay Kabangasan. Dili 7 mo sa'yo. Oo. Na. Dito lang, pero hindi na pa. Nung naghugas-hugas mo dito sa kuan. Sa Mandila. Nag-awagang giro. Dito, Ayaw hago na dahil siya. diyan na nag-giro nila ni Atilisa. Naani siya lang nili mo. Wa siya nag-tuk-tuk din eh. Wa siya naglap. Murag naghapit dana. Kisa nagwakis dana ang kuan. Wakis na daan, pabot na mo. Kisa nagwakis dana. Asa. Wakis na daan, pabot na mo. Aman ang habol dana sa kilip. Blo. Nag-anha din siya dana. Gibubuan man ako nagtubig dana. Basta anak. Pregnant. Gibubuan ako na kay mahuna na ako. Basig mo tambay na sa kadni. Kada itong kaisa naghapit hindi ha. Itong nga ni Adlaw. Kani Dahil naman. Basa Gibasa ko na dana. Ay, ang mga rice. Sige sa kuwan ng katambayan. Ano siya ka? Ako nang sadya nagkuan. Wala ko nang sadya ang notice. Muna lang yung iwat. Siguro na siya. Siguro na siya yung pang kasuloo. Picture na mo ko ano kadado magi dungkab. Damo yung may kakuan sa barangay. Picture na mo. Yapin na mo itong tao mo. Itong video ni, Inday. Ano ba sila ba? Nakinguna man siya nga. Ayaw sila nga. Di na, si mami patig-balik ni mo. Itong video ni Inday ba sa kan? Ano ba sila? Buong sa inyo. Dali na kami yung ha. Ayan. Sa ulo nyo.
Kaya atong tagan si Utik sa iyang pinaskukan. Kami na kung sunod-sunod kuan pati. Burger na po. Paingon Sunod-sunod mo pa. ang tugbong ka. Buklas na dito. Dali doy. Kay tubong mami. Yung nag-chat pa rin si ating man. Ako lang dito mindset. Buklas na dito na. Ingko mo na gitagbuang diha. Mupagihalay gibuklas na lang. Uga na dayon ta. Pagkao ka pag inanay nga, huwag yan, dito halayan. Napasumayan na dito sa buklas-buklas di ay. Aw, buwad-buwad sa kuan. Oo. Dihalay na niya. Pagkakuan, hindi siya nga dali doy. Kay tubong sa mami. Nagili si Lilin, gintag-inding to. Wala din nagkuan nila sa kuan ba. Baboy. Wala. Sabay na. Sana ang ginding so nga. Ingon bitaw ka. Ingon bitaw ka. Doon sa naman eh. Ibang. Gamay na sa ang guys. Ato na lang haon lagi mi. Sige, na may magkuha sad. Gimi. Naman sa'yo magkuha dana. Di man kay kuan. Ha? Namay manguha dana. Doon. Tulugan ka din ang mahadin. Pakanyag ni mo na. Nagihaw ka. Kuha mo ba nga? Gihaw ka. Bye sa tubig pa niyo pwede. Mukbang na natin mo na. Pero baboy. Isa kalitson. Vlogger ba nga mukbang sa Kalitson? Kaya ito, doy. Murag hagin maingon. Okay, kabo dire. Ha, diya kabo. Ay, pa ka nakain eh. Tingnan na to. Di, pego daktura na mo no. Nangiro mo lang nasa sako to. Kani, ang sari mga bagi ah. Mayroon, bango pa na labi. May tubig. Kasi gisa na pilo dani kuan. Ha? Gisa na pilo dani habol. Darang na daan. Matutulog mang gusto dili guys kay ngano wala nang kuan. Labat. Kung hindi siya musulod dali kay may labat na sila na dana kung dana dalan. Sa una, pero Basaon ginani mo te kay aron di na siya magkuan danhan nga dinhi at katulog. Muna siya nga dito para katulog sa Papa Jose kay basin na ilain kumiloy di na siya kuanon. Ubog, sa kuno kay to dito ng katulog niya papose ngon si Mutba. Ha? Ubog. Ubog siya doon nag Siya dua kuno dito yung kauban. oo nga din day. Lapugan. Ano man ang banig na. Lapugan na. Lapugan lang nga para di na higdaan. Hindi na ang lapugan na naman. nya isa ka sinilas dani nawala. Iya to ah. Ambot unsa tong nga color nawala. Kay ana man tanan. Wala ang gapon at nabaw mi labu. Oo, diha bitaw na tanan nga na. Kaya ko ko na mas baboy. Hindi ko niya. Ay lugang ganyan. Hindi pa niya pa. Perlindan po ito. Ito niya sa kuan. Ina diha. Di man ang kuna-kuna kung say. Kana nagtuguro na siya nga imo pa na siya nga kuanon kay parehas sa una ragapon ba. Una iyang pagtuo. Ay na kay napulo na ko niya. Gimingaw ria, pareha na gimingaw ria mong kaniya. No kay piste. Gimingaw biya. Wala. Gimingaw biya. Tanan niya mga pangbuhat, balang itaag. Hilasan ko sa animal ang palagandagan na sa motor niya pagka burot sa kami. Kung lang may anak din din eh. Ay raw ko. Sakto na. Jesus ay nang parang magkuhan sa niya, mapil niya. Siya nagbuhi sa iyang kaugalingon. Kaya diri, waman ako sa pasagdi. Naman tayo nakaon diri. Waman ko rin yung pasagad sa iya. Sakto ka gid. At palit magari kog sudan. Palit magari kog sudan sa merkado. Una ako pamanagay na ako ang dinig kay naa siya. Ay gabi. Luoy. Ano ko dai. Ayaw luoy siya rin. Sakto na to ah. Mo lagi nga ako mga masitol mi sa barangay kay ako pakuan sa iyaha, pasabot sa iyaha og unsa daw usa pa ako karon siya nga akong kuan pud sa kasulatan nga wala na wala na tanay wala na ana ay dinhi wala na suluray dinhi okay ra makita ta dito sa kuan barkada ta
magkita tayo sa kuan barkada ta pero ayaw na pagtamak din eh, ayaw na pagsulod diri. Nga na nga kuan kay di ko gusto guys nga katulog ko diri nga at mura ko nilo nga at sali Hindi man siya bulahan na yung pagbanata. Karama yung pagdalaw barkada. Oo, nausap ko sa dili na gid sa kuan lagi kay ngano naka kuan na barkada ang iya magud ang siya magud kuan niya una-una nya ngano na kay bawo na barkada ang gibaligya ang gisugo pag niya pagbaligya iya barkada di nagdahom to iya barkada nga kani naa siguro ni ato to atuon di nato ni kay bawon si Mario oo muna ka na naka usa pud sa nakadiferensya karon eh masito lagi mi pero ang katong mga barkada niya try baw sa mga plano dadto Yapil, mga tuloy mo yung barkada po kuhan. ang katura mang kuan Ulo din ka to. tabo din ito kami so apil tong kuan pag baligya sa Gani. alahas Oo, yapil dito ha. Kaya para na blatter naman lim gani. Picture na yung pertahan Oo, mo. gani Hindi mo ka. kuhan. Picturing na ah. Kaya arong nakay kapatita dito sa ayaw kay barkada. na ayaw naman ni Karang isa. May isa. Nga. na kuan na ni ana na may picture dani Ay. kay pagkalangkat dani sa kurtahan picturean din ako daw katong sudlan lang sa alahas picturean din Katong resibo, basta na kay ito nga ebidensya. daw ang resibo na anak sa dani Kapag nahulog na ako, medyas. Okay naman to, ka-ebidensya naman to ni mo. Baligya. Lungkab nila. Doy kontra lagi mo ni Mio doy nganong kontra ni Mio. biyak ato na yung buon Yabo na kay na. ugan man na buon ni ayaw aw di na ibang kuan Kulang apa mo. ya dia Kulang mo na hangin. wala na ang dani na nga bilali hangin picture Hindi na, hindi kay kang hangin detek. Kulangon to pa bis isa ka SBI po. Isa pa yan na. Hindi na, hindi. Hindi, hindi hangin lang. Okay, ano yun? Sabot isa. Guys, gitabangan ko ni Lilin pagpanghanger. Pero napa dito sa ila mama mga habol o bedsheet ito ang uban. Di mo ipalabat niyo, Trom eh. Pila ka sa pagpalabat. Kuan gamita? Babuwire. Babuwire gamita. Hindi na giningon nga mag Oo, kana. Kuan? Niya kung kay. yes. Dikit, di kay ko nun. At least nga nalabat siya. Na katong wire ba nga tong pareha bitaw yan ilin nga kuan daw. O kato nga to. Pero mahal to siya Lin kay At least nga kuan. safety. Oo. Di na true. Kuan yan. 120 ang litros na to. Gasto ko eh. Anam-anam. Yan na ba? Be, pag wangi na to, Baligyan wala. ang ginialin. Katulog na. Balay ka sindrom. Katulog na si Sirwin. Hindi na ko uli sa dito. Ayos sad. Mingon minimo. Ano na amang kay kuan? Isa na sa to ka buko. Biyaan ni mo ti Mio. Namang libre burger. Kalo maninirit mo o igamay. Dan na siya dami sa gawas. Sulod Kani ito siya ka. mga kani siya mga iro guys. Agilak lo kanimo na. Siya mga iro. Munang Ate, kaw. gina kuan na niya. Pakasabot sa si Mio ba. Ilak na ritso. Sulod na magay na siya sa bahay. Wala ka. Ano lagi? Dili ra ka ha. Asaban Mio. Alin. Kuan ako kuan siya guys na agyaan siya. Dara ka ha. Ibidin siya. Baba. Sakay. Naunsa mo? May para dilig ba siya ang ligay? Oo. Di ko ni Teddy. Dahil wala diya. Nabay kapayas nga kuan ba? Aslom. Grabe gani. Kasi adiyo kasi murag dahan din doon ha. O dani adiyo.
Si Doydoy ang nagpagawas guys kay nagulan man kagabi eh. Pinapay! Baklay si madam mo. Sagdali nagnatapi ah. Sige. Facebook deh. Sige, isi Facebook lah. Oh, sige, dali, sige. Jo. Sige. Sige yun. Pagawid. Ha? Kaya pag nagbaon nila sa dami isa da. Asa? Ano man? Ano nga po